Ako nang gi-encode. Nag-ingon siya. Mateo 28:1, tapos sa adlaw papahulay nagbanag-banag na ang adlaw sa Domingo. Biyernes, umalabot ang adlaw nga ig papahulay. Domingo, tapos na ang adlaw nga ig papahulay. Unsa mga adlaw ang tunga-tunga sa Biyernes ug Domingo. Nga mao ang adlaw nga ig papahulay. Ato bang masabot mga igsoon? Without any prejudice. Isadikway sa nato ang atong kanang bitaw namat ang tinuuhan kunuhay. Anto sa i-focus ang atong hunahuna sa balaang kasulatan. Okay. Kaganina unsa to? Biyernes o malabot ang adlaw nga ig papahulay. Karon ang given nga day unsa gani? Domingo. Tapos na ang adlaw nga ig papahulay. Ang pangutana, unsa mga adlaw ang ig papahulay nga tunga-tunga sa Biyernes o Domingo. Okay? Sige. Pero aritas Catholic Bible. Nya dire. Ang interest sa lumasa, kining Catholic Bible igsuon 1959 edition ni. Pinakakaraan nga Biblia. Si Cardinal Julio Rosales ang imprimatur ani usa ka kardinal taga Sugbo. Kani nga Biblia. Unsay giingon? Hinumduman nga santo sa muang adlaw sa Sabado kun pahulay. Sa unom ka adlaw magbuhat ka og himuon mo ang tanang buhatonon nimo. Apan sa ikapito ka adlaw nga iya sa Sabado, kun pahulay sa Ginoong Dios nimo di ka maghimo bisag unsang buhat. Ikaw bisan imong anak laki, imong anak babae, imong ulipong laki, imong ulipong babae, bisan ang imong hayop o dumuluong nga naasod sa imong mga pultahan. Kaysa unom ka adlaw gibuhat sa ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanang butang ani ini og mipahulay sa ikapito kaadlaw busa gibindisyonan sa Ginoo ang adlaw nga Sabado kon pahulay og misantos kaniya. Kun atog yung tun-an og lahom ang Biblia, mabal-an nato ngang ikaupat nga sugo sa balaang kasulatan nga mo'y basihan sa paghukom, naghisgot siya sa pagbalaan nimo, pagsantos nimo sa adlaw nga igpapahulay Sabado. Karon hibaw ko sa imong hunahuna nagsuyo ng tuyok. Kay mao sa ni akong hunahuna pagbasa nako sa unang panahon. Akong hunahuna kay kung unsa dayon ni. Ako'y sayop o ang Biblia mo'y sayop. Karon aton tanaon. Sa sige na kog tuon napakapalagan ako nga ako'y sayop, husto ang Biblia. Karon atong tanaon ni. Okay, Biyernes adlaw sa pagpangandam